Tagasa na school ang lami mo amping. Ay, dili na dapat ay pangutan. Nagikan sa PNU, uy. PNU, Sokotek. PNU, asa naman di ay? Uyabon or amigohon, cream. Uyabon. Uyabon or amigohon, idok. Uyabon gyapon. Uyabon or amigohon, seaman or marino. Amigoon lang. Uyabon or amigohon, BSBA. Uyabon. Uyabon or amigohon, agriculture. Uyabon gyapon. Pangalan. Okay, ako di ay si Jmar Villegas. So I'm studying in Philippine Normal University Mindanao. What's up? PNU1. So, Pangalan. Chesney. Princess Chim. Amabel. Tagasa na school ang lami mo amping. ay, dili na dapat ay pangutan. Nagikan sa PNU, uy. Ang lami mo amping. Yan o makaingon mo nga lami mo amping. Tagay daw ko reason daw, isa lang. Okay, the reason why nga nung lami mo amping ang mga PNU1 kay kaya na mo mag-multitask, di ba? Bisag unsa pa mi ka busy kaya na mo tagaan og time ang usa ka tawo. Mo nang lami mo amping ang gikan sa PNU1, mo na. Ikaw sir, naba kay giampingan. Ay, You're always on my mind, and it's how much I can't ay syempre na ako giampingan oy, pero ambot lang kung giampingan ba jud pud ko ato. Ay halaga, sila kayong lawas. Murag di man ka balo mo reciprocate akong giampingan. Tagasa na school ang lami mo amping. Okay cutie, ikaw ang tambas ako mga Sokotek. problema. Ikaw rin nakaayo and wala na ilain pa, yeah. Yan naman. Taga Sokotek man ako uya. Unsay course niya? Cream. Criminology. Tagaasa na school ang lami mo amping. Taga PNU. Ano man? Kay mga loyal gyud ang taga PNU. Tagaasa ka nga school ang lami mo amping. PNU, asa naman di ay? Diri amam papilion na taka kung uyabon ba nini mo or amiguhon kanina mga programs or mga courses. First, criminology, uyabon or koan, amiguhon. Amigohon na ra. Uyabon. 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 Ano man? Dagam day babaero ana diha. Naatik akong amigo. Naatik Sorry yung tawag amigo. ko atik apel. Walang murag sakto sila sa training. Charot. And then anytime pwede ka nila protektahan sa mga bisan unsa pa nga mga dilubyo dira, charot. Kay kuan man. Moray makita nga murag sila ray lalaki gid bitaw nga tinuod. So sa idok, daghan ay nasagol na aray. Di ko magsaban. Ano man? Ano, lami sila. Uy me girl, halaga. Sunod, idok. Uyabon. Wala na pagduduha. Uyabon. Uyabon gyapon. Amiguhon. Ano man? Edok man ko. Dagay loyal sa Edok oy. Yes. Okay, sa akong giingon gain na mga loyal gyud ang taga Edok, labi ng taga PNU. Say man mig kuan course, di ko ganahan. Bis kay makatabang hinuon magimog IM. Di ko ganahan og uyab nga para mig school. Katulo, marino. Adi gyapon. Dele. Marino, charot murag kaya niyang sisiron ang mga amuang paghigugma. Uyabon diretso, charot. Ay amiguhon lang. Ingon sila, tanan daw lalaki nga marino, dagan daw gusto tilawad. Nakabalo ko unsay lang tilawad gusto basta dili ta sa marino. Ikaw sir, nasisid na ka. Ay, ambot lang, charot. Ano man? Mga cheater char. Ano man? Daghan man daw na sila girls. Mga BSBA. Uyabon. Uyabon gyapon. Amiguhon lang gyapon. Uyabon. Ay kabalo mo manage. Ano man? Sama sa kuan kaya gyapon niyang ipagsabay ang inyong relasyon sa business, di ba? Bay ang- Kaya po na kuan nga i-business po ka nga murag himuon kang kuan Ano man, sugar mommy? bitaw no mo ka dapat be careful po ka sa BSBA kay basta himuon kang kuan kasi tawag ana tikwa sa mga kwarta, di ba? Ikaw kuan nun ka kuan, di ba? So far, wala pa man pud noon ko'y na encounter or nakakuan nga BSBA po. Maayo man daw sila sa math, then para sila sa ako nga business minded. Mga agriculture. Ay, uyabon jud na sila. Uyabon gyapon. Uyabon. Ano man? Kabalo mo amping. Kabalo po budaro. Yes. Padago. Why pili ba? Wala din pili. Oy, grabe. Thirst na gyud kay sa love kay bisan unsa pa nga course uyabon jud tanan cha. And actually it's not depend on the course manggod pod, and as long as kaya niyang ipakita ang higugma sa imo ang genuine love, as long as he can give you the Sternberg theory of love, which is the consummate love, nga katungnaan ng passion, intimacy, and the commitment. So why not, di ba? It's not based on the course nga dapat natong kuanon. Charot. Tama man po. Ano man? Mga kugihan magilo mga agriculture. Gihan mo unsa. Kugihan man na dong. So, ganahan sa agriculture. Una akong tatga nga course. Then, gusto ko makabana og char. Shout out. Okay, alam na din mga kadipan, be. Okay, shout out be sa tanang mga kadipan, mga second year, third year, or fourth year. So ayan, pagkuha mag-Filipino kay
important yun ang mga kawikan. Sa imong bibi di ay gampingan makaka. I-shoutout din ako akong bibi dira actually unta nga magmat mo na ka kay murag di ka pwede akong fight diri so you have also to give the same energy I give and it's reciprocate ko tanan ako mga kuan effort. Shout out sa Besed 2 ng PNU. Shout out sa akong mga friends nila sa likod nga.